Ani mga bay murag naagi makasuhan ani nagpagawas og show cause order ang Department of Energy against sa 29 ka gas station sa pipila ka probinsya sa Visayas region tungod ni sa kalit nga pagsaka sa presyo sa ilang mga lana. Para sa kumpletong detalye na exclusive report ani si One News correspondent Dale Israel. Dale bay unsa may nahitabo diha? May hapon chicken muna gasolinahan din sa Visayas ang gitagad og show cause order tungkol sa dito pagbaligya sa mga lana sa dili makatarunganong taas nga presyo. Matod kang DOE Visayas Director Nancy Sevilla miapot sa 2090 mga gasolinahan sa Lapu-Lapu City, Dawi City, Talisay City ug sa probinsya sa Leyte ang gitagadan og show cause order man sa pag-inspeksyon sa DOE. Padayon pa ang inspeksyon karon sa DOE dinhi sa Cebu City, Tibok Central Visayas ug iban pang mga bahin sa Western Visayas. Matod sa DOE, dili nila direktang kontrol ang mga presyo sa lana apan aduna nga mga giya o guidelines sa presyo sa nga angay sundon sa mga gasolinahan. Mao kini ang giyong nalapasan sa uban nga mga gas station. Nagaano ko sa kaadlaw ang mga gasolinahan aron mo pasabot sa ilang bahin o pakatarungan sa ilang mga presyo. Kung dili posible, pasakaan sila og kaso sa korte. Sa laing bahin, kay balusab sa Energy Department nga tugutan na ang publiko sa pagpalit og gasolina pinagi sa aprobadong sudanan kagama sa baga nga plastic o adunay sertifikasyon o tatak sa ASTM International. Kini ang mga sudanan nga kagsagaran kulor pula o itom na espesyal nga gidisenyo aron safe nga putaran og lana. Ito kini nga issue atol sa konsultasyon sa Provincial Price Monitoring Council kagahapon kung diin isutan sa mga opisyal sa lungsod kauban ang DOE kung saan pagpalit og lana sa mga mangingisda gamit og luwas nga plastic nga sudanan. Base sa pinakabag-o na pagtanaw sa mga gasolinahan nato diri Chiki sa palibot sa Metro Cebu miabot na sa 77 hangtod to 80 pesos matag litro samtang ang diesel naa sa 86 pesos hangtod 94 pesos matag litro halos 3 ka pesos ang pagsaka kumpara sa miaging adlaw. Sa laing bahin Chiki sa natabong Provincial Price Monitoring Council kagahapon nagkasinabot ang mga local government dinhi sa Cebu Tibok Cebu sa pipila ka mga lakang aron matubag ang pagsaka sa presyo sa mga panaliton. Una, nagkasinabot sila nga ang mga lungsod ug dapayan sa Cebu maghimog usa ka unified list sa suggested retail price or SRP alang sa mga nagunang mga baligya. Ikaduha, dito kay usab ang posibilidad nga pag-import og bugas ingon usa ka grupo aron mas paspas ang pagkuha sa supply. Sumala sa mga opisyal, importante nga magpabilin nga stable ang supply sa bugas ug mapugdan ang pagsaka sa presyo niini. Usa sila o sa ilang gitan-aw mao ang solusyon nga direktang mag-import og bugas sa mga LGU. Mao kini ang pinakabagong balita dinhi sa Cebu Chiki, balik sa imo. Bay, daghan king salamat sa imong update ha. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Unya sa Cebu